Mayong gabi sa tanan. Og happy Sabbath. So ang attendance karon na mixed ni siya, no? Regular members sa General Santos City is the church. Og ang mga seminarians nato nga nagatambong sa matagabi nga happy journey with God. So nagsugod ni atong pitsa 3 og karong gabi ang graduation ceremony. So ang ubang mga seminarians wala pa nakaabot, pero kaya alas 7 naman, so atong sugdan. Kinahanglan na matilok nato, no, ang gitagana nga mensahe sa atong speaker nga gikan pataon sa Davao. Aron lang magpahat og maayong balita diri sa lungsod sa General Santos. So pinasahi kini nga gabi alang sa tanan og alang sa mga seminarians kung dito ta sa Israel. Hapon sa Biyernes ang ilang greetings dito, Shabbat Shalom. Ang diri sa ato, Happy Sabbath. So ang inyong tapad ron, ingna nga Happy Sabbath. Kumusta ha? Ingna, Happy Sabbath. Practice na mo mga seminarians. Ano ang greetings? Basta mag-observe ka sa Sabbath day. Giingon sa Exodus 20 verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw ipapahulay sa pagbalaan ini. O ang balang adlaw, base sa Biblia, nagsugod sa Biyernes sa hapon o mahuman usab sa Sabado sa hapon. So ang greetings, Happy Sabbath. So alang sa tanan, Happy, Happy Sabbath. So ang atong programa karong gabi na, duha ka bahin kini. Sugdan sa atong opening song, pinagi sa atong theme song, sa atong Happy Journey with God seminar. Dayon ang atong opening prayer pinaagi ni Brother John Paul Orasyon, o ang atong special song pinaagi ni Axel Rubilios. O mosunod ni ang mensahe sa atong speaker. Wala na tay quiz karong gabi na, o wala na butong health og livelihood lecture. O mosunod ni ang part 2 alang sa atong graduation ceremony. Ang programa magkadayon sumala sa akong nasulti. Shall we all stand and we will sing our theme song? Atong iduko atong ulo alang sa itong pag-ampo. Amo makagagahom labaw sa tanan, Diyos nga mahan, tagiya sa mga hinulamang kinabuhi, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mahan, karong kagabi una, kambigid na kapasalamat ug dako, na kami napod, nakaabot ni ining bagong adlaw ipagpapahulay na imong gihatag ka na mo. Unas tanan na mahan, ika pa mga kasing-kasing una-una, aron amo mga pag-ampo, mamahimong takos ug mabutira sa imong langit ng trono. Amahan, sa mga messages na amo ang madunggan karong kagabi una unta ikaw magatuhop ni ini sa mong huna-huna o kasing-kasing aron kini among makinabuhian o amahan kami
Nagapasalamat sa tanang blessings na imong ihatag kanamo in health, in wealth man, Amahan. Musa, Amahan, unta ikaw magagiya kanamo, especially sa speaker, Amahan, na ang imuhang programa mahimong maayo ang hanay. Ayaw tuguti imong kalaban na maga-disturbo ni ini, Amahan. Musa, Amahan, kining pag-ampo namo amo ginatugyan dira kanimo ginalaumang madawat uban sa pasayloan sa mga sala sa ngalan gahom ni Ginoo sa mga personal manluluwas. Amen. Salamat sa talento gihatag sa Ginoo kay Axel Robilios.
gikan sa cluster 10 ang youth cluster. Og salamat usab sa head sa atong song leaders, Sister Lily Nalzaro Tyson. Wala tay quiz og wala na tay health og livelihood lecture. Ako nang ipaila sa makausapa ang atong speaker karong gabi na. Usa ka alagad sa Dios nga gipadala dinhi sa atong siyudad aron magpahat, magbantala sa mayong balita nga nagdala sa paglaom og hingpit nga kalipay. Once again, let's welcome our 10 days of happy journey with God speaker, Pastor Victor Navarro. Maayong gabi. Salamat, Mike. Happy Sabbath, everyone. Na ako'y 45 minutos nabilin sa pag-istorya uban kanini. Nining kagabion atong pagpaminawan ang ikanapulo nga topiko ni ining Happy Journey with God through Healthy Family. Ang malipayon nga pakiglawig uban sa Dios pinaagi sa himsog nga pamilya. Wala pa makonek. Ayun. Ah, pislaton na dito nila. Thank you. Gahapon, nagaon mi og iskabitsi. Pagkalami sa iskabitsi. Niyang ibabaw sa iskabitsi. Perting lamian ay usak nga ganahan. Kaya nako ditong ibabaw sa iskabitsi. Kana siya. Sabi na. Kamatis. Tagnaan ni Ma'am Chi. Kamatis. Prutas nga lami kaunon kilaon, pero mas mulami kung lutoon. Prutas man na, di ba? Maay kinasi sa vitamin C o maay po sa vitamin A, pero excellent siya sa vitamin C, labi na kung hilaw, no? Maay ni siya, makaprevent ni siya sa cancer. Pinaagi sa pagpaubos sa risk sa prostate and breast cancer tungod sa iyahang phytochemicals. Muprotect ni siya sa skin against damage from ultraviolet rays. No, no mga sigibulad sa adlaw, di gin mga daot kahamis itong pang-aping ana. Health, heart, blood, and blood vessels. Muprotect ni siya against bad cholesterol oxidation. Helps lessen fats that are being carried around the blood. Diya sa blood, ni mga fats, di kaya na maabsorb ng mga bad cholesterol, mga saturated fats dia. Then decrease accumulation of cholesterol inside white blood cells. Dako ning dabang ni kamatis. Kay barato ra ang kamatis daw dire. Karon. So kaon gid mog daghan di ani. Makaparelax sa atong arteries, prevents clumping together of platelets. So maprebensyohan ng mga platelet diha nga mag tapok, no? So good for promoting bone health, building muscles, regulating blood sugar, preventing gallstone formation, inducing sleep due tryptophan. So maka gusto ka makatulog dayon kamatis dai, no? Di ka ni makapa na sobra kaon magsigtulog, di po siguro, di ba? Nay bantayanan. Tomatoes are better eaten cooked than raw to optimize their nutritional content, especially phytochemicals. Kay kanang phytochemicals, na-discoveran sa science, the more imong dugmukon, hiwa-hiwaon, lutoon, pislaton, saan pa na, lataon, the more manggawas ang phytochemicals. Ang kamatis, daghang vitamin C. Pero daghang phytochemicals manggawas kung imong lutoon. So, ang pesticide residue are often found in many tomatoes, so they have to be washed well. No? Okay. Isprihan maginamay lang. Ikaw na nanom, sigurado wa nimo isprih, eh. Hugasan gyud maayo. Ang iyang leaves, bantay mo. So, iyang dahon, so, iyang steam, mga sanga-sanga niya, o hilaw nga kamatis, na ay two types of toxic alkaloids. No? So, hindi na yung maining hilaw-hilaw alin, no?
So tumatain and salonine. So most of the flavonoids are concentrated in the skin. Kung kana siya hinog na, mutong lutoon gyud. So better not peel tomatoes. Ana po ng sawa, alang nga panita na to ng kamatis. Kinsa ba'y mamanit dili kamatis? Pero kita ko soban, gipanita ng kamatis. Napo day, no? So manang gibutang gina diya, mas may pagdili panita ng kamatis. Nining 40 minutos nga nabilin sa atong panag-istorya, panag-ugban, nining kagabion, sa hinapos na itong topiko. Dodi, pag ini mo'y pinakakatapusan, ato isigutan karong kagabion, the secret of discipline. Maoni ang usa ka dakong hagit sa mga ginikanan kun makaanak og sipat basin liwat sa ilahang nga gamay pa sila o kaha naliwat naliwat silingan naliwat sa imong igsuon naliwat baka sa imong ahato nga kadugo gikan ning gawa sa iya ano maning bata sipat man gini pagdisiplina mo ni dakong nga challenge ang Ginoo nag-expect siya nga matag ginikanan mo hatag yog sakto nga pagdisiplina sa mga bata. Mga lolo og lola, apil ni ini kay wala ni konsintihay, bawal magkonsinti diha sulod sa panimalay. Sa Proverbio 13:24 nagaingon kadtong nagahawid sa iyang bunal nagadumot sa iyang anak. Ah, bunalan na nagdepermi maabot ta diha, pero nagapasabot nga kung dili nimo disiplinaon nimong anak, ikaw nagadumot ka sa imong anak. Apan kadtong nahagugma kaniya, magakastigo kaniya sa matag panahon. Di pala sabot, sige bunal, dili kastigo, gikan sa pinulungan nga nagadisiplina kaniya sa matag panahon. Sa ato pa, imog yung gipatulid ang dalan sa bata. Ang tinud-anay, kita nga nataw nining kalibutan na human sa sala, mas padulong ta sa pagpakasala. Kung ang usa ka bata pasagdan lang, way pagbadlong pasagdan lang mabuhi diha. Sa iyang kaugalingon, magdako ginyang ahiwi iyang dalan. Pahiwi gyud pron kita nga naman, tungod sa nature sa atong pagkatao nga naadto na ta sa pagpakasala. Karon, ang pagdisiplina mo ay pagpatuliid kaniya. Kung imong tanaon, pirmi kinanglan matuliid gina siya. O mudako na siya nga tuliid. Ang bunalog ang pagbadlong nagahatag og kaalam. Ingon pa sa Proverbio 29:15 pa nang usa ka bata nga pasagdan lamang sa iyang kaugalingon nagapakaulaw sa iyang inahan. Paita pod ni mga inahan no. Kun badlongon mangutana gyud kinsa may inahan ani. Pero kung buutan kisi papa ani. Kasiha sa mga inahan oi. Wala anak ka ni Mr. Kuan. Pero badlongon kisi inahan ani. Okay ra mo na mga inahan? Okay ra mo na? Ano man ka mo kin mo disiplina sa mga bata kay kung badlugod ka mo manay pagitaon. The method of discipline will vary according to the needs and temperament of the child. Mo na yung unang challenge. Unsaon yung pag-ila sa temperament sa imong child? Unsaon yung pag-ila sa personality type sa imong bata? Lahi ng temperament, lahi ng personality type. Ang anak, duhara magini kabuok, personality ani ang isa number 4 kani isa number sa Enneagram of personality kaning baba kani lalaki number 4 ni number 4 number 6 pero kaning babae number 3 ni siya makaana ta kinanglan kay ilat ang temperament ani niya may pagka phlegmatic melancholic kani isa choleric phlegmatic kay ilat ta. Kay ang bata, ang ilang personality mag-vary, mag-gina siya, diri lang ang kaliwatan, kung saan yung klase, tipo ng bataan ni, ang imong pagdisiplina, mag-agad po diha. Nayobang bata, hilak na gisultian pa, imo panambunalan, nakaamgo na. Nayobang bata, bisan noon sa istorya, di gano'n magpatuo mo na kinahanglan pong bunal. Depende sa klase sa bata, kung saan imong i-apply. So, kaning type of discipline, pwede magamit ni nimutanan, bisan asa ani, mag-vary, depende sa sitwasyon o depende sa bata. We are growing in Jesus, so we need to know how Jesus, giunsa ni Jesus, giunsa sa Dios, pagdisiplina ang mga tao sa kalibutan. O atong lantaon po sa Biblia, giunsa niya paggamit. Kini upat ka klase sa disiplina. Karon, unsa man ang una ni ining upat ng klase sa disiplina, mo kini gitawag isolation.
imong i palahi, imong i dito na lang ka. Example, kani si Jack, perti ka palaaway, pangbuli sa iyahang mga classmate. Na si amigo, wala nila yung kadula, iya pag yung awayon, tanawa yung giluok. Giluok, nasakpan na po sa amahan. O sa gihimo sa amahan, gi-isolate. Di ka makalaag, sulod sa usa ka semana. Biharagid ka sa imuhang kwarto, magdula. Pwede ka diri sa sala, pwede ka diri sa kusina, di nagid ka kalahag sa gawas kay imong giaway ang imong kadula. Isolation. Sa Biblia, si Pablo nakasulay ining isolation. Sa Acts 9:1-20, sa diha nga si Saulo nakasala sa Ginoo, kay ganho na siya nga para gito sa Ginoo yag himo, kanang bitong dinius na gyud. Pero siya kabalong mali di ay, nasa heart, nasa with all your heart, nasa heart, with all your soul, yung gihimo ang tanan, with all, nasa soul, but with all your mind, wala siya itong mind, kaya siya kabalong nga dili man na ito mao si Jesus, ang iyahang gipalipay, dili man na ang Diyos ang nalipay siyang gihimo, gato siya nga nalipay ang Diyos, usay iso ning unana, no? Ang nahitabo sa kalibutan o sa atong pag-alagad, gatutang tama, mali di ay, pero muna-muna na itong paningkamot. Sinsiro kayo. Moto si Pablo, muna-muna na paningkamot para ni sa Diyos, para mapabilin ang kamatuuran, pangpatyo na ito ng mga Kristiyano. O sa dihang gisugat siya sa ni Jesus, pinagis pa nanaon din ha sa padulong sa Damascus sa dalan, gi-isolate siya sa Diyos. Isolation. Pila ka mga adlaw. Semana, bulan, hangtod gatuan siya ni Ananias. Ang ikaduhang klase sa pagdisiplina, pwede niyo gamiton. Pwede ba siya pwede mo makagamit atong i-isolate? So, layan niyo ding ubang mga disiplina, di lang ay puro lang yun bunal para na mag-vary po ba, no? Mag-vary. Deprivation. Kaya ang deprivation is, kung ang isolation, imo siyang kwaon, ipalahi dito, diha ka, kinulong ka diha, ha? Malahi ka sa uban, imong tong awayon, imong tong panghilabtan, malahi ka diha. Ang deprivation, imong tanggalan. Nagsabot ka, dili ka magdula og cellphone. Pagkahuman, nagdula gihapon, i-deprive sa imo. Diba, nagsabot ka, di ka magdula og cellphone, hantod alas 9. Magdula lang ang cellphone, alas 5, hantod alas 6 lang. Ning lapas sa alas 6, abot na ka, alas 8 gihapon, kuhaan og cellphone. Gideprive sa iya. Diba? Deprivation. So naka limitation dili pud sa tanan panahon nga bawal-bawal depende pud unsa ikaayo sa iha pero ang tanan manggo masubraan dili maayo so i-deprive nimo siya nagsabot man ta wa man nimo gihimo so ato ning kuhaon mas maayo inyo nang buhaton inyong sabuton daan sabot gyud daan kung unsay mahitabo kun iya nang buhaton di kay pinakalit lang pud ah, sige unsay pangalan ning bata, o si pangalan ng bata, buutan man yung bata, mura mo kayo i-disiplina ni. Ber, si pangalan ng bata, ber? Mat-mat. Hangi-mat. Sige, mat ha. Kung imo ni bahaton mat, ato ng kwaon sa imahang dulaan. Ayan, no? Kwaon. So, gideprive. Ikatulo. By the way, before tabato sa katulo, yun saan na sa Bible pagpakita ang pag-deprive? Si Moses. Sa diha nga giingnan sa Ginoo, bunali ng bato, akanang hapakan ng bato. Ang gihimo ni Moses, iyang gibunalan kusog, bang! Lagot kay siya sa mga tao. Imbis nga iya lang anahon sa kahoy, iyang gibunalan, lagot kay mo! Ah, agas taong tubig, ang butasa ka na igo kay si Jesus, mangutong bato, ang bantilis, nga nagkuyog-kuyog sa ilaha, magbanuban nga din, muhatag og tubig. Karon iyang gibunalan og kusog. Kung ikaw ka to, no, ah, ka na igoagtang. Pero ang punto dito, dili yung tatunin bunalan. No? Ah, kagra, istrikto ha, punta sa Ginoo, eh. Moro itong sulat, nabunalan sa kasuko, mangguto, an expression of anger. Siguro sa sunod ng mga panahon, ng mga series, ang gihimo pa karon, the mental health series, maabot na diha, lahat na po ng series. Ambot lang, makabalik mo ko diri, brother, pastor, wangga, nagkahatag ko, file nga mental health series, wa po kayo mo sa mental health series. Anger ni Moses, wrong expression. Pero ang silot sa Ginoo, ingon sa Ginoo, sa Deuteronomy 3:26, ala, igo na lang ka magkatanaw dito, nga no bitaw, wa ka magpatuo ditong
atong panahon na, igo na lang kamutanaw mo ng ilang madtuan, at least nakakita ka. Nihangyo pa gina si Moses, huwag niingon na yun ang ginawa ka Moses, igo na, ay naghangyo-hangyo na, dili ka na, magsulti ka na ako, mahitungod ni ini mga butang, ay nagisugot-isugutan na, nagsabot na ta, ginan tanaga. Mona ang imong silot, gideprive na si Muha, tanaw ka na lang ha, tanaw na lang ha. Pero sa kabuutan ni Moses, o sa kabuutan sa Dios, wala tuod makaadto si Moses dito sa Kanaan, sa Promised Land, pero nakaadto siya sa langit. Pagkapatay niya, nag-iingon sa Judas, gibanhaw siya sa Dios. No? So, gideprive siya sa Kanaan, pero naay maayong mas dako nga ganti ang Dios kaniya. Pero deprivation, gigamit sa Dios ang deprivation, ikatulong nga klase sa pagdisiplina. By the way, kanang deprivation, maayo kayo na ngayon yung gamiton sulod sa balay. Kanyang pag-umangkon. Kanang hing-tibi ba? Hing-tibi. Katabot mong hing-tibi? Hinanaog-tibi. Uli sa eskwilahan, tibi. Tibi. Tibi dahil suku kanong asawa. Op, di ka kadulag, di ka katanaog-tibi. Pagka Domingo, di ka matulog o hapon, di ka katanaog-tibi. Wait, kasi di ka katulog hapon, di ka katanaog-tibi. Niya ang TV na mag-iatangan, kaya ko sa patulog-tulog din siya, pag tanaw, alas 4 na, TV, singilig TV. Niya masakpan ng asawa, wa ka matulog, di gud ka makatanaw og TV. Wa ka matulog, ani ho magpanito, di gud ka katanaw og TV. Gideprive gud ang TV. Paningkaamot gud tulog. Deprivation. Karon ang ikatulo, mao kini ang natural or logical consequence. Na ay mga binuhatan nga ang pagdisiplina pasagdan lang siya magantos kadiha sa resulta ni ana. Kining bataa giingnan na ni siya nga ayaw gyud panghilabot sa butang sa imong dade o sa imong mami, sa imong papagmama diha sa hunos, ilabi ng gunti o mga hait. Ning saka gyud sa lingkuranan o ning saka pa sa parador, gikabot ang gunting o iyahanggi gunting-gunting hangtod ang buhok na ginakitaan ni gigunting. Gigunting ang buhok o nakitaan sa mama, hala, antusin na imong buhok na hiwi. Dula dito, paabot ka kanus anak mo tubo. Ang sitawag anak, natural or logical consequences. Tanawa, di man ka mag-study og tarong, makita na nimo karon nga ang imong grado, bagsak, balik, gyud ka og grade 3. Logical consequence. Na wa man ka mo kao gulay, kanon raman imo gikaon, sayo ka gigutom, paabot ka, unya pa ang tigkaon, gutom gikaron, hangtod unya ang hapon. Logical consequence. No? So, ang logical consequence, maayong puna siya nga paagi. Pwede niyo gamiton kung kano saan na tanaw ninyo nga morning maayong gamiton karon, ang makita niyang resulta. Si David, sa dihang nakasala siya kang Bathsheba, nagipapatay niya si Uriah tungod sa kagwapa ni Bathsheba. Kaya nagparelax man siya. O mangita pa yung paagi nga makalusot. Og sa diha nga di gyud kalusot gi pangita ang paagi nga mamatay si Uriah nga bana ni Bathsheba. Abi niyang nakalusot na giadtuan ni Nathan. Gitagaan og pahimangno. Naay usa ka hari nga naa si daghang karnero di niya ihaon, nay nabot bisita ang giihaw ang katapagyong sa iyang silingan nga pobre kaayo nga isa ra ka buok. Unsa may buhaton ani Musa may maayong buhaton aning tawhana na hari. Na may usa ka dato ani. Oh, siya nga. May patyon. Ikaw to. Logical consequence ang ilang anak ni Bathsheba namatay. Logical consequence dili maayo ang pagdala sa ang pamilya ang iyahang anak ning rebuildi sa iyaha. Logical consequence nag-away ang iyahang mga anak. Ang usa si Tamar gilugos og ang usa gipatay. Logical consequence. Kini nga klase sa pagdisiplina, corporal punishment
managitawag og corporal punishment, maghimo gani ana na ay sinabutan daan, no? Ang anak sa una gamay pagkain ni, butan po to anak, Brother Iber. Mga anak po kabutan, no? Puyo lang ka di ako. Puyo ro po. Amen, amen po. Mga 4 years old pa siya. Arm, ayaw pag-adto dito sa baby kay ilan ang ginabantayan nga dili makamata. Ha? Oh, daddy. Maanto ganit ka dito. Litik ha? Litik. Litik. Ning adto siya gyud. Kay gusto naging manghod. Gusto gitog manghod to kung anak nga kamagulang nga lalaki. May baby ni daddy. May... Op. Sabot ha? Di ka mag-anak diha. Dali, dali, dali. Sa to'y sabot na to. Litik. Hindi ka motbi. Litik. Litik. Tak. Ay balik dito ha? Oh, daddy. Sunod na po. Makalimot siguro ang bata. Op. Nag-anto na po ka dito. Ada rin din na po. Oh, dali, dali. Di ba nagsabot ha? Di ka maadto. Sa ito'y sabot kung maadto ka. Litik. Litik na po. 4 years old. Niyanto na po. Ikatulo. O, pabdali. Kuyo na siya. Wala na kong mangutan na sa sabot. Niya na lang siya siyang kamot. Anton, pamatik na. Panindaan lang ginako. Anton, ato na po siya. Padulong ito sa dito. O ninghunong, nining balik. Nakaam ko na. Sinabutan daan. Ay, pagkalit pa muna. Lugi ka kabalo. Siya po kabalo. Sisala na ko. O, hindi, dito mayo. Kinanglan kabalo siya daan nga sala na. Og labaw sa tanan, buhatan na sa mga gagmay pang bata. Ayaw na bunali na mga dalaga nagulitaw. Maulaw na na, oy. Nayuban mamunan pa. Kuan na, kanang ulitaw na. Tako na. Gilusi pang dunggan. Kita, agad ko atong uyuan ako. Nag-unsap to sa gisugo man to sa akong lolo. Gilusi yung dunggan. Maunsa man na siya, may kasuko mahitabo og maulawan siya. Kinahanglan buhaton ni siya sa naay privacy ang mga bata aron dili maubos ang iyang self-worth. Ang mga ginikanan kinahanglan dili suko. Kung nasuko gani ka, paabot kanus aka mawala og kasuko. Amoy ngon din ng ginikanan uban. Kapait po na mamunal kang di nakasukoy o na may ayon ay panmunal. Tipa, maghusay ta ginikanan. Unsay tuyo sa bunal? Pagdisiplina sa imong bata o pagpagawa sa imong kasuko? Kung pagpagawa sa imong kasuko, ang pagpamunal ni mo ayaw imong bata bunali. Pamunal dito kahoy, unsa ba? O imong lubot ka imong bunalan? Kung pagdisiplina sa bata, pabuta nga wala na ang imong kasuko. Kaya ang tuyo sa bunal, pagdisiplina, dili, pagpagawas sa imong kasuko. So, muna paabutag yun, nga mawala imong kasuko. Makalma na ka, pero bunali gihapon. Manangingon sa Psalms 23 verse 4, ang imong baras o ang imong sungkod, kini nagapalig-on ka na ko, your rod and your staff, they comfort me. Ang your rod, kanigamay, ang pangpalo siguro sa mga karnirong badlungon. Ikaw ha, di ka pa to ha. Ikaw ha, mubo man ha. Pero ang staff, pangkawit. Sa mga liog, na baog man ang tumoy, pang tuslog layo. So, may katuyuan ni siya sa mga karnero, ang bunal. Dili ni siya ingon nga para pagpagawa sa imong kalagot, kundi pag disiplina, klase sa disiplina. Hebrewanon 12:6, nag-ingon kay ang Ginoo, nagapanton kaniya nga iyang nahigugma. Og nagalatos sa matag usa ka anak nga iyang ginasagop. Ang Dios ginahimo pud niya ang pagpanton pinaagi sa corporal punishment. Proverbs 3:12 nagaingon, kay kinsa kadto nga gihigugma ni Jehova iyang ginabadlong. Maingon sa usa ka amahan sa anak nga iyang gikahimutan. Ang Dios nagabadlong kanato. Nagadisiplina sa mga Kristiyano. Nagadisiplina sa mga iglesia. Nagadisiplina sa relihiyon, nagadisiplina sa iyang katawhan o sa ubang katawhan, nagadisiplina sa ubang kanasuran nga iya, nagadisiplina siya sa tua kung kita dili magpatuo kaniya.
God will discipline us. If we cannot discipline ourselves, then God will discipline us. Corporal punishment. Never raise your hand to give a blow unless you can clear a conscience, bow before God. This is godly. Usa ka Dios nun ang pagdisiplina. Sa eskulahan, bawal na daw ning mga maestra, di ba? Bawal na mamunal. Sige lang, naapa may tulog ka klaseng pagdisiplina. Tama ba mga maestra, bawal na daw mamunal? Hinaot, iba na maabot sa tuang bawal mamunal sa tong anak. Ang buting ubang sundog-sundog, balaod, no? Pero importante, naa sa iyong panahon, sa akong anak, huwag ikaw kabunal, girpon. Katulang litik. Sa akong anak, laki, anak, hindi na po kinanglad bunalan. Sabot mo ni. Oh, daddy. Up. Napa may tulong, ano mo ato pang kugbunal. Pero nagip time nga kinahanglan yun bunalan. Kaya pag mangkon, maabot yun sa bunal. Depende yun sa bata, asa dapit o taman ang imuhang discipline, measures o type, depende sa temperament. Encourage love if you do that. In the hearts of your children, it must be known, kinahanglan mahibawa nila nga kinisya tungod sa imuhang gugma. Kini si Tiri, nagpabadlong siyang mama. Nagsabot sila nga dili kamusaka dito manguha og mga bisan unsa diha sa kabinet. Kay imurang mama manguha diha kay habog na. Si Tiri nanguha gyud ning saka gyud og nga buak nga hulog. Nakuyawan siya og giingnan siya siyang mama, di ba nang sabot ta? Musaka ka diha, mabunalan gyud ka sa imong papa. Pagabot sa amahan, gibunalan gyud. Pero human og bunal, adunay gugmang gipakita para ka magmatngon unsay gisulti kanimo. Ang Dios sa langit gusto niya nga kita mahimong disiplinado. Each of us who responds positively, permitting the development of a divine character, will be rewarded with the joys of heaven. Ang gusto sa Dios nganong iyaning buhaton kanato klase-klaseng pagdisiplina aron atong mamatngunan unsaon pagkinabuhi nga tul-id padulong sa langit. Higala ang corporal punishment igahatag pud sa Dios niining kalibutana sa dihang siya nagaingon sa pinadayag 22:12, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalos o magbayad sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. And that is a corporal punishment and a corporal discipline. It is a reward according to your works, according to what you have done. We are saved by grace through faith, but we are rewarded according to our works. Dito sa langit na ay tag-isa kabitoon, na ay tag-duha kabitoon, na ay tag-napo kabitoon, na ay tag-100 kabitoon, depende sa atong binuhatan. Pero ang pagkalinuwas pag ato sa langit, sumala sa grasya sa Dios. However, naapoy mga binuhatan nga takos makadawat og corporal punishment. So sa itabua, atong lantaon sa unang Tesalonica 4:16 city, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Og ang Dios manis kalibutan uban sa singgit sa trumpeta, manis siya diri og ang mga katawhan niya nga nangamatay pagabadahaon og dalon sa langit kauban ni atong naabtan nga buhi. In a moment, katong mga naabtag buhi, in a twinkling of an eye, sa isa lang kapamilok, at the last trumpet, for the trumpet will sound and the dead in Christ will be, and the dead will be raised imperishable and we will be changed. 1 Corinthians 15:52. Usa-usa lang kapamilok ang maabtan ng mga matarong pagabadhaon. Og musugat sa Dios sa kalangitan. Revelation 20:5 nang ingon, but the rest of the dead lived not again until the 1,000 years were finished. This is the first resurrection. Naigihisgutan diri sa pinadayag 20:5 og 6. Ato ni usubon ka punto. Bulahan ang mga taong ang og bulaan ang mga balaan ang mga taong nga makaambit nining nahaunang pagkabanhaw. Na rin nahaunang pagkabanhaw.
ug napoy ikaduhang pagkabanhaw sa mga taong ug mga taong ingon niini ang ikaduhang kamatayon walay gahom sa pagbuot. Hinunoa sila mahimong mga saserdote sa Dios ug niini kang Kristo guban kaniyan maghari sila sa usa ka libo ka tuig. Aduna day 1,000 years magahari ang katong gipangbanhaw sa second coming ni Jesus Christ. Ato isgutan ning 1,000 years. Ug naapoy giingon sa Biblia nga nangamatay nga dili sa sila banhaon kung dili pa matapos ang 1,000 years. Kaning 1,000 years mo atong lantaon karon. Usa ka klase nga gihatag sa Dios paagi sa pagdisiplina kanato nga sinabutan daan nga madawat nimo sumala sa imong binawatan. Mili means 1,000. Anium means years. So ato nang gitawag og millennium. Ang millennium atong lantaon karon ang pagsugod niini unsay nahitabo ang tunga-tunga samtang nay usa ka libo ka tuig og ang pagkatapos sa usa ka libo ka tuig. Ato nay pass and review. Ang una, sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig, mao ka na ikaduhang pagbalik ni Kristo. Mao ka nang giingon nga og kitang tanan mga buhi mga bilin og atong gibasa kag ganiya og kita pagkasaggaon dito sa langit kauban ni atong nangamatay diha kang Kristo. Mao ato i-summary, mabanhaw ang mga matarong nga naana dito sa lubnganan og uban niya atong naabtan nga mga matarong nga buhi. Banhaon man tong mga matarong nga nangamatay. Ang katong mga matarong nga buhi, maabtan nga buhi, ilisan og lawas nga dili madunoton. Ang katong mga matarong pun nga nangamatay, banhaon silang tagaan og lawas nga dili madunoton. Og sila muadto pagdungan sa langit, musugat kang Kristo diha sa kawanangan, og muadto sa langit. Atong timanan higala, dili mutamak si Kristo ni ining kalibutan na sa second coming. Ato ginang timanan kay mauna ang usa sa paglinglan ni Satanas nga daw na i-Kristo ning ani ning kalibutan na og daghan nga nagaklaim nga sila si Kristo. Pero ang Biblia nagasulti nga sa iyang pag-anhi dinhi diha rasya sa kawanangan sugaton siya sa mga katawhan niya yang gibanhaw og yang ilis taglawas nga dili madunoton kinaabtan niya buhi sugaton sa kawanangan og dalon sila sa langit. Dili mutamak si Kristo ni ining kalibutan na sugaton rasya sa kawanangan. Og kanang pag-abot ni Kristo usa ka dako kaayong panghitabo madungog makita masinatian ato na nang isgutan sa bilabay nga mga gabi og unya og galing ang mga masupilon ni gapadayag ang katong mga daotan sa ikaduhang Timoteo 2:8 sila mamatay ang naabtag buhi mamatay tungod sa presensya sa Dios sila pagapatyon o kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa gininhawa sa iyang baba o pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Mangandoy sila gamatayon o mamatay yun sila. Sa ato pa kining kalibutan na pagbalik ni Kristo, ang mga matarong dalun sa langit, magbakasyon sila dito sama sa saserdote o magahari uban ni Kristo, ang mga daotan diri, kayo di man dalun sa langit, diri sa kalibutan, mga matay. Og kay nangamatay man ang tanang daotan, wa na gitawo mabilin sa kalibutan. Og niya nang usa ka libo ka tuig ang mahitabo mao ni. Ang yawa gigapos sunod sa usa ka libo ka tuig, nganong gigapos man mo nagiingon sa Pindadayag kapitulo 20 bersikulo 2, og iyang ginakop ang dragon nga karaang serpente nga mao ang yawa og si Satanas og iyang gigapos siya sunod sa usa ka libo ka tuig, nganong ginapos man? Timan eh. Walay tao nga nabilin din eh. Ang trabaho ni Satanas ng kalibutan na mo ay pagpanglingla ka na to, paghunghong ka na to para ta makahimog sala. Paghunghong ka na to para ta matintal. Paghunghong ka na to para ta magganahan ato mga daotan ng mga binuhatan para madamay ta padulong sa impyerno. Niya na panahon na sama sa ginapos kay ang tanan ng mga daotan patay man o ang mga matarong tuaman sa langit kinsa man ang iyahang anihon sa kalibutan, wa naman siya linglalon, wa naman siya ilaron, wa naman siya dalon. Kumbisihon. Og magpabilin sila sa lubnganan, magpabilin sila nga patay sulod sa usa ka libo ka tuig. Human sa usa ka libo ka tuig, unsa may mahitabo? So ato ning klarohon. During 1,000 years, ang mga matarong tuwa sa langit, naghari og nagsama sa saserdote uban dito sa kang Kristo sa langit.
1,000 years, ang mga daotan nagpabilin patay. Ang mga naras kalibutan, o si Satanas, na adres kalibutan, daw ginapos, wag isa'y mahimo. Humanso sa kalibog katuig, Jeremias 4.23, na ganyan, gitanaw ko ang yutaw, ganiya karon aniya, awaaw, during 1,000 years, o walay sulod ang kalangitan, o sila walay kahayag, this is during 1,000 years, awaaw ang kalibutan, panahon sa usa kalibog ka, tuig. Now, gitanaw ko, o ganiya karon walay tao nga tanang kalanggaman sa kalangitan, nagngalagiw. Humanso sa kalibog katuig, si Satanas pagabuhian. O so may pasabot anang gisatanas pagabuyan sa pinadayag 20 versikulo 7 nga nagaingon o inigkatapos sa usa kalibog katuig satanas pagabuyan gikan sa iyang bilangguan. Tanawa, tungod kay human sa usa kalibog katuig pagabanhaw naman tong mga daotan nga nangamatay sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan kaysa may namatay itong sinugdanan sa kalibutan hangtos pagbalik ni Kristo nga naabtan niyang buhi og nangamatay kay mga daotan man sila. Muna giingon sa pinadayag 20 versikulo 5 og bahin sa uban pa sa mga nga nangamatay o mga daotan kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Kana bitang pagkasulti dili mabuhi pag-usab hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Lagtod pagkasulti. Mabuhi sa pag-usab pagkahuman sa 1,000 years, di ba? Murag maingon ko diri, di gyud ko muundang hangtod mo abot og alas 8. So mag-expectin mo pag alas 8 muundang gyud ko. Di ba? So after 1,000 years, mabanhaw sila og silang pagkabanhaw, ikapanaog ang New Jerusalem dinhi sa yuta pinadayag 21:2 og i naog ang New Jerusalem, uban ni Kristo, uban sa tanan nga mga matarong nga naa sa sulod sa New Jerusalem, o pagkanaog ni Ana, sa diha nga ikanaog kini New Jerusalem, libutan kini siya sa mga daotan o ilang sulungon, kay linglahon sila ni Satanas. Ako'y nagbanhaw ninyo atong sulungon to, dito tan mamuyo, ilang sulungon, o sa diha nga ilang sulungon, nigsoon. Ang mga daotan magkakita sa ilang pagkadaotan o magkakita si Maya sa Dios o makita sa Ten Commandments o makita nila ang ilang binuhatan nga takos sila pagasunugon. O niining ilang paglibot, nakita nila nga takos sila pagasunugon. Mingon sila, silimbahon ikaw o Dios, takos gyud ka nga daigon. Dihay kalayo nga mikonsad gikan sa langit o silang tanan gilamoy. Mauna na ang impyerno. Karon wa pa impyerno, anong panahon na pa? O nakita ko ang balaang siyudad nga bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, pinaagi sa 21, pinadayag 21:2. On that awesome day, for the first and last time, every man and woman who has ever lived on planet Earth stands before God. Ang tanang tao, for the first time and the last time, mga daotan ng matarong mag-abot, magtanaw sa Dios. Ang mga katawan sa Dios naa sa sulod sa siyudad, sa New Jerusalem, nga gikan sa langit, gikanaog di sa yuta. O ang mga daotan naa sa gawas kauban ni Satanas, naglantaw sa Dios. O nagahimaya sa Dios kay ang Dios nakita kung unsa si pagkamatarong. Naargyod, duhargyod ka grupo, naa sa sulod sa New Jerusalem, naa sa gawas sa New Jerusalem. Ang naa sa sulod, uban ni Kristo, gikan sa langit, nagbakasyon niya 1,000 years. Ang naa sa gawas, uban ni Satanas, bubuan og kalayo, human nga nakailasla sa ilang mga salang adili day maayo. Asa mo gusto sa sulod sa gawas? Kisa gusto sa gawas, taas kamot. Huwag na yun, naminaw yung tanan. Kisa gusto sa sulod? Igsoon, huwag yun gusto sa gawas ba? Pero kita ko atong usa ka TikTok. Okay po to, may punto tong usa ka TikTok. Nagkatanaw ko ba? Sa yung bayanan ni nag-ana-ana raman. Pili-pili siya. Bible, cellphone. Bible, dito, cellphone. Oh, Bible, cellphone. Ah, dito, cellphone. Pili na po. Pili na po. Ah, simbahan o party? Ah, simbahan, diri. Party na, diri ko sa party. Ano po? Uy, ano po? Langit, impyerno. Ah, diri ko sa langit. O, di naman siya dawaton. Pili, mayroon ka mo pili padung naglangit. Pero pagpagandam sa langit, dili ka. Igsoon, kung gusto sa langit, kinanglan maandam ta padulong sa langit. Kung gusto tag langit, karon padaan, ato'y pakita nga gusto tag langit.
Abi nimo sa Revelation 20 verse 9 nagingon, the wicked do not wish to enjoy the presence of the holy God and prefer death for life, and in his mercy God grants them their desire. Fire came down from heaven, from God out of heaven, and devoured them, og sila pagasunugon, and the heavens will pass away with a great noise, and the elements will melt and fervent heat, both in the earth and the works that are in it, it will be burned up. Tanan ini kalibutan na sunugon, og mo nang gitawag nga kining kalibutan na bag-uhon. Himuon ang bagong langit o bagong yuta, ibalik tong karan, human nga kini pagasunugon. Abi nimo, walay gusto dirig impierno. Amen? Nganong di man mo gusto og impierno? Init? Kisay gusto dirig pasuon? Di mga ita gusto pasuon, impierno pa? Probi nimo naapay masakit. Mas sakit kaysa kalayo sa impierno. Ganahan ko ning punto. The flames, those flames will cause intense physical suffering. But the worst, ang mas grabe, ang mas ngilngig nga bahin sa impierno, the worst part of hell will not be the physical pain, dili ng lawas nun o kanang kasakit sa imong lawas, but it will be the mental and spiritual anguish. Ang pagunauna, ang pagmahay, ang espirituhanon nga pagmahay, nga pagantos. Nga naman, kami numduman mani mo, when a man remembers that many invitations extended by his loving Heavenly Father to leave the family of Satan and join the family of God, recalled his stubborn refusal. Sa dihang iyang mahinumduman, nga unta giimbitan naman ko ato sa Dios, padulong sa langit, ako pag yung gibalibaran. Unta nagsugod naman kong sulod sa simbahan, ako pag yung giundangan. Ang pinakapait o pinakasakit dito sa impirno, mo ka nang muingon kag hapit na gyud ko maluwas. Kanang hapit, wa mo gyud na maluwas. Napay panultihon sa libro. Ang pinakakusog mo kagot o gipon ang mga backslider nga Adventista. Ang pagkasayo, mo na magyan to. Ano? Kung naabot sa imuha ang imbitasyon, ayaw gyud dugay-dugaya, kay basin unya, magmahay ka. Nayo sa kataw. Sigihan sig imbita. Dali na, kuyog na namo, dili ko, sunod na lang ko. Dali na, kuyog na namo, balik na sa pag-alagad, mag-alagad na, sige na, sunod na ko, bisip ako. Naunsa man ang hitabo, ang nadisgrasya man ang sakyanan. Ambot, Ginoo na lang masayod. Basin mo nang giingon, pagpangagot sa ngipon, wa gyud ta kabalo, kano sa taman ang kinabuhi. Munang giingon sa Dios, karon mao ang panahon sa kaluwasan. Gahapon nang imbita ta og kinsay magpabautismo ugma. Karon giwarningan ta nga kinahanglan magpili ka nga di madugay. Ang impirno maabot kina. Ang tao mamatay, pag mata ni mo gikan sa kamatayon, duhara gyud nakapaingnan. Ang musugat na kuwa, sa kuwa ang si Jesus sa iyang sikan kaming, o ang nisugat sa kuwa ani ang nagsigipangangkon si Satanas nga siya doy nagbanhaw. Duhara gyud na. Kung maingon ta dayo pa mubalik si Jesus, pero di ta makaingon nga layo pa ang akong kamatayon. Because God prepares heaven for us. Ang Dios actually nagaandam sa langit alang kanato. Pero nagaandam siya og impierno alang kang Satanas. Matthew 24:41 nagaingon, the eternal fire was prepared for the devil
and his angels. Imagine ingon ni Jesus Christ, ang kanidya ing imperno giandam para kung Satanas ug siya mga anghel, wa gyud tay labot. Mo nang gusto sa Dios, nagaingon siya pinaagi kang Pedro, ang gusto sa Dios nga kitang tanan maluwas. Pero unsaon taman gitagahan gitagpagpili kun ato bang pilion ang pagsunod sa iyang pag-awhag kanako. Ang impyerno giandam dili para sa tao. Kinigidsinyo alang kang Satanas ug siyahang mga anghel. Apan ang tao nga nahigugma kang Satanas o gusto magpatuyang pagsunod sa tentasyon ni Satanas, maoy muuban dito kang Satanas. Dili na para sa tuwa. Pero muna ang panahon na giaplikar ni Jesus ang corporal punishment. Di mangit ka gusto nako, sige. Di man na pwede nga mabuhi mo hangtos kahangturan nga mag-antos mo. Sige. Ato na lang tagahan og lugway inyong kinabuhi. Diha na lang gid taman, masunog gid mo sa kalayo. Gusto mo ana? Higala atong pamalandungan. Ang sikreto sa disiplina nga gihatag sa Dios kanato gugma. Gugma o kanang disiplina. Ang mga pamaagi sumala sa klase sa tao. Ang uban tagaan pagsakit una mo sampit og Dios. Ang uban tagaan pagkalisdanan una mo sampit sa Dios. Ang uban tagaan pagyod og mga daghan pagpahinumdum una mo sampit sa Dios. Apan hinaot, dili na ta magpaabot ana kay ang Dios nagatawag karon og karon kita musunod kaniya. Ang tuyo ni anang pagdisiplina mao ang pagsunod, ang discipleship, pagsunod sa iyang mga lakang. Ang tuyo ni ana nga mao ang bata musunod sa atong maayong binuhatan og kita musunod sa binuhatan sa Dios. Mao na ang pagdisiplina. Ang sikreto sa Dios sa pagdisiplina kanato gugma. Ang iyahang tumong nga kita musunod kaniya. Musunod ba gyud ta kang Hesus? Siyang mando. Siya nagingon, O Mari, kamo, o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Sa diha nga si Hesus nagingon, O Mari, kamo, ang katong gusto mo ari kang Hesus, palihog tindog. Maghimo tag pag-ampo sa tong pakigsaad sa Dios nga atog yung pilion. Ang mando ni Jesus nga padulong sa langit, dili padulong sa impierno nga mando ni Satanas. Maghimo tag pag-ampo sa inyong pagtindog alang sa atong pagtapos. Ginong Dios, ikaw na sayod sa imong mga kaanakan. Ani akaron nagalingkod ang uban nagatindog, ikaw na sayod silang kasing-kasing o Dios. Buot nilang musunod kanimo. Labi na si mong pagbalik din sa kalibutan nga ikaw magakuha si mong kanakan o kaming tanan gusto nga mo apil pagsugat kanimo sa kawanangan aron madala sa langit ng Pinoyanan magabakasyon sulod sa 1,000 katuig o magaan ibalik sa kalibutan aron pagpuyo sa bagong langit o bagong yuta human mahinluan ang kalibutan sa kasalanan. Pinagi sa mong tabang ubala ang Espiritu nga magalihok sa matag-usa ka namo karon. Hinaot o Diyos, mag-auha kayo mong Espiritu, magagahom ka namo nga ang kining among desisyon mulungtan hangtod sa kahangturan. O sa imong pagbalik, kami andam. Kami mag-aalagad sukad karon nga matinudhanon. Nga kami mag-aalagad kanimo nga mainampuon. O labaw sa tanan, masinundanon sa imong mga pulong. Salamat in tanan o Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon ang katapusang topic nining Healthy Family Series. Pero, alang sa mga atong mga bisita o seminarians, invited mugma. Kaya napo kayo isa ka topic giandam mo kini. One for all and all for one. Usa ka topic ko nga makapabilin sa imuha nga matinud-anon pag-alagad sa Dios. Ugma sa buntag. Thank you.
Daghang salamat sa atong speaker. Og salamat sa Ginoo sa iyang pagpadala. Dini kanato kay Pastor Victor Navarro. Og daghan kitag na tun-an, no? May kalabutan sa disiplina. Disiplina sa ginikanan ngadto sa kabataan og disiplina sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. So ato isunod ang intermission number sa dihim. Unya dayon sundan kini sa impression gikan sa atong mga seminarians. Saves. The world will hear my voice, Jesus saves.
Mic check. Daghang salamat sa dahim, no, sa ilang manindot nga awit. So karong higayon na ihatag nato ang panahon alang sa atong mga seminarians. Naay mga hamtong, napoy mga bata-bata pa, napoy mas bata pa, no? Atong unahon ang mga batan-on kung sa ilang ikasulti sa ilang napulo ka gabi nga pagtambong sa Happy Journey with God Seminar. Katumadugodag ko, medyo kuyawan daw. Masi makuyapan. Sige lang. Taon-taon, mawara na. So, atong unahon, kining medyo isog-isog. Duha dere ang naadere, si G. Lloyd Manasio o si Jim Rick sa Senador. So, atong unahon si G. Lloyd. Maying gabi sa mga kaigsuunan. Og nagpasalamat po ko sa akong Elder Tuyogo na pagkatudsundo sa mga dere sa simbahan o ginakuha po niyo mi sa balay para mag-apilan ng activity sa simbahan. Og nagpasalamat po ko kay Pastor Victor C. Navarro para sa mga ayang mga pulong. Og katong wala mo na nabalaan sa una mga pulong ni Pastor, karon nabalaan na namo. Og nagpasalamat po ko sa kwandere sa simbahan na i-assist me og na og proud po ko ma-bautismuan ugma sa Sabado og malang to, salamat. Sige. So special mention si Elder Tuyogon. Asa ba si Elder Tuyogon? Oh, mo dai nag-imbita. Okay, kining usa si Jim Rick Senador. Maayong gabi sa tanan. Akong bahin karon ang paghatag og impresyon alang sa atong evangelistic seminar na may tema sa Happy Journey with God. Sulod sa 10 nights sa, na akong pag-attend sa meeting, daghan kayo kong natunan may tungod sa malipayong pagkinaboy ug maayong pagdumala sa pamilya. Labi na kung naa ang Diyos sa pamilya na nagagiya sa taliwala. Nagpapasalamat ko ug dako kay Pastor Victor C. Navarro sa mga nindot na lektura na iyang gishare sa mga nagatambong accommodation. Apil na ang lami na mga merienda na giandam sa mga mata gabi. Dagan salamat ug maayong gabi. Well prepared ah. Marag nanay mo ito, nag-prepare ito. No? Amen. So magpa-baptize silang duha, ugma. Oh, wala amen din ha? Sige. Sulay na nato ning nasulat na rin tawag. Nahuman mo yun ang mga bata. Itong ipalihog si Kwan. Sir Cyril Tansinko. Dali sir, guide ka lang ka sir. Ako'y mangutan na matubag ka lang. Ay kabila ka sa tabang sa Ginoo. Makatingog rigi ka. Mura, una lang nanguyab ka sa imong... Alin din eh. Okay. Nay, isa ka mic, gagatingog ya. Mic, wala. Akin din lang isa. Mic. Sige. So si Sir Cyril, taga-asa gani ka sir? Taga Barangay Labangal. Labangal. Asa banda sa Barangay Labangal? Saway Subdivision, Labangal, diyan sa Santo City. Saway, taga-saway sa. Kinsay naka-imbita sa imo ha? Di, dati na kong membro, Dri. Ah, dati na, tapos? 1996. Kunya kay nag-Muslim, nagbalhin. Balik na bod ko. Murag na i-calling. Mo lang to. Sige, so sa igibati ni Makaron? Magalang kuan lang. Siguro... willingness lang mabalik. Wala magigingon nga parang feel lang ako nga mabalik ba. Ano. So, ma- sa atong edad po, inanglano po na kung sige tagaog baboy, delikado po ng high blood. Ingon ka, nag-Islam ka? Oo, nag-Muslim ko sa una. Itry na ako ang Muslim kung saan
ilang loss. Nagawa lang ko kay Morag. Di na ko forte yun ang okay man, pero lahi yun, Andre. Katuwa. Dugay po ka rito, pila katuig? Siguro mga dali ra, mga one year. I-try lang na ko ba. So karon sa 10 days nga attend mo sa Happy Journey with God seminar, kauban na to si Pastor Victor Navarro. Sa may hindi ni mo malimtan nga dito nga tema? Tanan. Sir. Tanan? Tanan eh. Kaya para man sa ikaayo o sa understanding sa Bible. Tanan to yung isulti, maayo man tanan. Maayo tanan. Oh. Sige. So karon kay katong duha, magpa-baptize na to. How about sa imo ha? Oh, automatic. Amen! Ayan, salamat ha. Okay. Sige. Napag-isa din nga gi-recommend si Joseph Jane Quinco. Ma'am, dali tayo ma'am. Ha? Sige na, dyan na. Mubo lang, mubo. So, naay mga batanon, naay hamtong, og pasalamat na sa Ginoo, no? Og salamat sa mga regular members, ha, sa mga per cluster nga nag-imbita sa atong mga seminarians. Kung wala mo nag-kogig imbita, wala man ni sila din hini, no? Okay, pramot lang wala ko kay balo kay Jane kung kisay nag-invite sa iya, ha? Okay, ma'am, kisay nag-invite sa iyo, ha, ma'am? SDA na po ko sin sa una pa, diwi na po ko nag-graduate o elementary po. Ah, okay. Sige. Asa man ka na kay Baloma nga naday seminar? Every Saturday naga-church may dili tapos last Saturday gi-announce tapos naka-decide lang pud mi na magpa-baptize na lang pud ko. Amen. So wala pa rin ka na baptize? Wala pa po. Okay, sige. So si ikaw na lang mag-istorya nganong wala ka na baptize dayon, no? Nadugay naman na kay Gasimba. Sige. Kay Grade 6 midway sa SDA sa una, ginahatagan mig Bible study. Tapos, kailangan ka ng, if ma-ready na ka, gusto ka mag-baptize. Tapos, sa part na ako ka ng murag dugay good ko nag-mature. Tapos, wala kay ko nakasabot sa Bible, wala kay ko yung nasabtan. So, murag, dili ko ganahan pa mag-baptize kay murag, wala pa kay ko kasabot. Kayo na nakasabot na ako, murag, excited na ako for tomorrow. Okay. So, mag-baptize ka? Yes po. Okay, salamat. Salamat sa Ginoo. Yan. Ang uban, di gyud wala na gyud nagpalista sa ilang pangalan. Sa baptism lang sila nagpalista. Amen. Sige. So ang sunod nga bahin mao na ang awarding, no? Paghatag og certificate. So ang in charge dinhi ang atong head sa secretariat si Ma'am Lorin Alboro. Ato na siyang ginatawagan, mato din eh. O ang sunod din eh, mao na paghatag og mga papremyo sa attendance, pinagi ni Ma'am Anilin Topic o Ma'am Ann Haguros. O ang maghatag og premyo sa quiz, pinagi ni Nanay Erlinda Nalzaro. So atong ginatawagan ang atong charge sa pastor, si Pastor Arsenio Wanga, Pastor Victor Navarro, og Elder Randy Esperagusa, alang sa paghatag sa certificates. Ah, napanay isa. Ang atong head sa personal ministry, Brother Dante Abraham.
Maayong gabi, mga kaigsunan, o happy Sabat. Karon ang ato ang time para sa pag-award sa atong certificates para sa atong mga seminaryan. Actually, natay dalawa ka set of certificates na award. But unahon na to ang para sa atong mga seminaryan. And before, ako ang pagbabasahon ng content sa atong certificate. Seventh-day Adventist City Central Church, Southern Mindanao Mission, Banisa Street, Barangay Dajangas West, General Santos City. Certificate of attendance is given to Jim Rex T. Senador for attending the 10-day Happy Journey with God Evangelistic Seminar held on April 3, 2024 to April 12, 2024 at Seventh-day Adventist City Central Church, General Santos City. Given this 12th day of April 2024 at Seventh-day Adventist City Central Church, Banisa Street, Barangay Dajangas West, General Santos City. Signed, Randy Asparagosa, Church Elder. Rene Plenios, Integrated Evangelism Lifestyle Head. Pastor Arsenio R. Wanga, Church Pastor. Pastor Victor C. Navarro, MPH, CHD, DPS, Health Ministries Director, Sepum. J. Lloyd S. Manasio. Certificate of attendance is given to Arwen Dave Manasio. Certificate of attendance is given to Maria Janena Gabutan. Certificate of attendance is given to Ella Morales. Certificate of attendance is given to Prince Carl Noel Pellier. Certificate of attendance is given to Felicidad E. Area. Certificate of attendance is given to Aya Jade A. Alteda. Certificate of attendance is given to Cyril Tansenko. Certificate of attendance is given to Joseph Jane Elisha Cuenco. Certificate of attendance is given to Annabel Zamora. Certificate of attendance is given to Jerish Mariel S. Bagang. Certificate of attendance is given to Rainiel Peralta. Certificate of attendance is given to Daisy Dale S. Abao. Certificate of attendance is given to Joette Berth Cuenco. Certificate of attendance is given to Roland Dawang. Certificate of attendance is given to Joshua Noel Pellier. Certificate of attendance is given to Terence L. Ranes. Certificate of attendance is given to Diane Dale Aban. Abao. Certificate of attendance is given to Rosaline A. Henulos. Certificate of attendance is given to Gaisa May Asahid. Certificate of attendance is given to Cynthia Gentibano. Certificate of attendance is given to Julieta Iscanio. Certificate of attendance is given to Imaika Perez. Certificate of attendance is given to Phil Albert Moralde. Certificate of attendance is given to Brent Moralde. Certificate of attendance is given to Editha D. Pellier. Congratulations to our seminarians.
Sister Group. Wala na, itong isibo mo eh. Okay, para mag-picture mo. Para, ato ni balik dito, para mag-picture mo. Wala na, no? Wala na? Wala na. Ah, Kendro? Ah, sige. Wala na siya. Asan na siya? And for our second set of awarding of certificate, for our second set of awarding of certificate, I will read the content of the certificate. Seventh-day Adventist City Central Church, Southern Mindanao Mission, Banisal Street, Barangay de Jangas West, General Santos City. Certificate of participation is given to Care Group 1 for their active participation in the 10-day Happy Journey with God Evangelistic Seminar held on April 3, 2024 to April 12, 2024 at General Santos City Central Seventh-day Adventist Church, which fostered spiritual growth, unity among church members, and advancement of the church mission by proclaiming the everlasting gospel in the context of the three angels' messages. Given this 12th day of April 2024 at Seventh-day Adventist City Central Church, Benisa Street, Barangay de Jangas West, General Santos City. Signed, Randy Esparagosa, Church Held Elder. Rene Plenios, Integrated Evangelist and Lifestyle Head. Pastor Arsenio Arwanga, Church Pastor. Pastor Victor C. Navarro, MPH, CHD, DPS, Health Ministers Director, CEPUM. Please receive your certificate, Care Group 1. Ay, ginahan niyo, Care Group, yes, Class 1. Leader or any representative of the Care Group. Certificate of participation is given to Care Group 3. Certificate of participation is given to Care Group 4. Care Group is, ang Care Group po natin is yung mga klase po sa bawat Sabbath school. Yun po. Yung class 1 is Care Group 1 na po siya. Okay. Certificate of participation is given to Care Group 4. Certificate of participation is given to Care Group 5. Certificate of participation is given to Care Group 6. Certificate of participation is given to Care Group 7. Certificate of participation is given to Care Group 10. Certificate of participation is given to... Okay, tanan, Care Group. Class, ha, sa Sabbath School. Care Group 1, 2, 3, 4, 5, 6. Palihog, diri kita. Let us participate, no? Para manin sa inyo.
sa inyong grupo sa care group. Ali? Hanggang 29. Okay? So care group number 1, number 2. Tapos 3. Care group leaders or any representative. Okay, kuha 4 dito din niya. Care group ano? Wala pa. 10. Okay, 10. 5. Number 11. Class 11, 12, 13. Next is 14. 11, 11. 14, 15. Group 3, Nana. 3. 14. 16. Care group 16. 18. 16. Okay. 18. 14. 15. 19. Care group 19. 20. 20. 21. 22. 22. 23. 24. 25. 25 26 27 18 27 28 and 29. Okay, 27 23 15 7, 3, 22, 29, 27, 28, 18, 28, 18, 22, 3, 7, 15, and 23, 22. Alina, kay magpa picture ta 15. 15. Ali. Ang uban sa likod, kay daw taas kayo. Adjust. Adjust, mababae sa una. Okay. Hello. Ang sunod na to, mga kaigsuunan, no, mao ang attendance, atong perfect attendance. So pag attendance gani, mga kaigsuunan, pag wala unsa man absent, no, di ba sa classroom pag wala absent yun, so sayang, no, ang wala aron. So ang pagatawagon, mga kaigsuunan, sa attendance na to, ang matawag ato lang diri sa unahan, ha, kay tagaan mo claims tab. Kaya nga itong pahalipay ron na dito sa wellness. So, ato mudari ka mga kaigsunan na para makuha inyong claim stop. Mayang gabi ka na itong tanan, mga kaigsunan.
akong pagkatawagon diri ang mga pangalan sa mga seminarians nga naka-attend at least unom ka gabi-i hangtod sa perfect attendance. Una diri, naka-attend og 6 nights. Aduna kitay upat ka seminarians. Zamora Annabel. Palihog ato diri sa tunga og atong dawaton ang atong ang stab aron atong madawat unya ang atong ang mga pahalipay dito sa wellness center. Zamora Annabel. Palihog tindog. Wala. Next is Bagang Jerish Mariel. Bagang Jerish Mariel. Wala. Next, Peralta Reniel V. Peralta Reniel V. Next is Abao Daisy Dale Suarez. Next is ang naka-attend og pito ka gabi. Cuenco Joseph Jane Elesha. Dali. And then si Tansenko Cyril. Pakiklaim sa imuhang staff. 7 nights. Next, 8 nights. Pelye Prince Carl Noel. Pelye Prince Carl Noel. Okay. Iria Felicidad E. And last is Autida Aya Jade. Autida Aya Jade. Next is perfect attendance. Nahuman jud nila ang siyam kagabi nga seminar. Una diri, Senator Jim Rex. Next, Manasyo J. Lloyd. Ikatulo, Manasyo Arwin Dave. Ikaapat, Gabutan Maria Janena S. And the last, Morales Elia. That's all. Mayang gabi sa tanan. Diri na ta sa kulbahinam. Mga resulta sa atong quiz sa matag sa gikan sa April 4 to 11. 8 nights ang atong mga quizzes. Karon kisa may musugot nga mag-una ta sa baba, pataas. Okay ra mo? Okay. O sige. Number top 10. Diane Del Abao. With a score of 21 points. Then top 9. Roselyn Hinolos. 22 points. Top 8. Arvin Deb Manasyo. May nagito si Diane Del. 10, Diane Del. 9, Roselyn. 8, Arvin Day. 8, Manasyo. Number 7, top 7, J. Lloyd Manasyo. Uy, brothers ni sila ba? Top 6, Felicidad Iria. 50 points. Top 5, Cyril Tansenko, 51 points. Top 4, Edita Pelye
54 points. Top 3, si Ella Morales, 58 points. Top 2, Maria Janina Gabutan, got 60 points. Top 1, kisa'y makatagaan. Okay, our top 1, batang-bata pa. Grabe. Wailain kundili si Jim Ricks Senador. He got 68 points. Grabe, taas-taas gud kay ano? Layo kay gud. Congratulations sa tanan. Mora to ang ato ang wala ang top 9. Wala si Roselyn Hinolos. Ah, okay. Tagway lang na. Salamat sa tanan. Mayong gabi o happy Sabbath, mga kigsunan. Akong bahin mao ang sound check. Testing. Akong bahin mao ang paghatag o acknowledgement alang sa ato nga programa sa atong seminar, Happy Journey with God. Una sa tanan, akong pasalamatan ang ato nga Ginoo nga nakiguban ka nato sa siyam ka mga gabi. Iya kita gihatagan og maayo nga panahon. Wala gyud nagulan. So ang atong mga seminarians kanunay nga naga-attend sa matag gabi. Sunod atong pasalamatan ang atong speaker. The only site nga walay absent. So wala ko kawali. Ang akong mga kauban katulo magwali kayang ilang speaker uli na inang sakit. Pero ang atong speaker makikisunan, loyal kaayo no sa Atis Church. So lang salamat na no, pastor. And then sa tanan nga mga seminarians nga naagyod matagabi. Bisa nang uban nag-absent pero kanunay no naagyod naka-attend gyud sila. Salamat kaayo sa inyong presensya. And then sa tanan nga clusters o care groups nga nag hatag yod og higayon panahon. Sakripisyo sa inyo nga mga buluhaton sa panimalay. O salamat usab sa mga lamian nga mga pagkaon nga inyong giandam. Pila man lang may magkaon, 3, 4, 5. Pero ang giprepare, kaabot og 10. Daghang salamat mga kaigsunan. Then ang nagprepare sa mga snacks no sa atong seminarians, apil sa ato nga mga kaigsunan. Daghang salamat usab. O sa tanan nga mga committees nga atong napurma alang niini nga programa. Daghang salamat, no? Gikan sa registrar nato, ushers and usherettes, prayer band, transportation, sa atong mga deacons, sa atong Sabbath School Department, women's, personal ministry, o uban pa, no? Sa atong youth, o sa atong usab nga light and sound committee. Daghang salamat sa matagabi nga ni amo. And then sa ato usab nga limen, no? Duwa lang ni sila makiksunan, apan pasalamat kita nga ang ilang nga buluhaton grami gyud ka rigid no sa matag adlaw bisita adto sa ato nga mga interesado o sa ato nga mga kiksunan. Labi na gyud sa ato nga presider sa matagabi, wa pud siya'y absent, no? Kompleto gikan sa primero hangtod sa katapusan. Brother Ver Diason, tihang salamat. Then sa atong committee sa atong special song music and mga song leaders no gipanguluhan ni Sister Lily Tyson, daghang salamat usab sa inyong pag-participate. And then sa tanan nga mga elders, deacons, deaconisa sa Sabbath School Department o sa care group leaders nga niya nga sa kanunay naa sa matagabi. O sa tanan nga makigsunan nga nag-participate, nag-attend matagabi sa pagsaksi ni ining mahinungdanon nga buluhaton sa ato nga iglesia. Dili taman kamo maisa-isa, apan salamat kaayo makigsunan nga ang kalampusan ato gayod nga nabatnan sa karong gabi. So ugma akong kina-invite ang tanan nga seminarians, no? Katong nag
decide sa pagdawat sa santos nga bautismo, dala mo og inyong extra nga sanina. Kay pagkatapos sa atong divine, sunod ayon ang atong nga bautismo. Apan ni atong mga seminarians nga wala naka-decide, you are still invited tomorrow in our Sabbath worship. Just experience with us. No? Ato experience ang adlaw ipapahulay nga gihatag sa Dios alang kanato sa pagpahulay gikan sa atong mga buluhaton. Then mo-focus kita sa atong pagsimba, pag-alagad, pagdayig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. So akong kina-invite, no, ang atong mga seminarians, ugma, welcome kamo alang sa atong nga Sabbath worship. Og sa tanan nga mga nag-participate usab gikan sa special song, mga prayer, closing prayer, og sa nag-participate sa atong prayer band sa matagabi, daghang salamat kaayo makikisunan. So ang tanan, atong ibalik sa Ginoo ang tanan nga pagdayig, pagpasalamat, kay kung wala siya, wala kita karon diri sa karong gabi. So mao na nga daghang salamat kaayo sa inyo tanan, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat sa atong pastor, Pastor Arsenio Wanga. O karon nga bahin, mao na atong closing song og dayon sundan kini sa closing prayer ni Brother Earl Hagoros. Shall we all stand? Thank you.
Let's bow our head for our closing prayer. Let's pray. I'm asking my Father, Lord, thank you for this wonderful evening, Lord. Thank you for the success of our program, and also thank you for the wonderful message that we heard. And Lord, as we go home, may you please guide us, protect us, keep us from the paths of harm and danger. And also, thank you for the blessing, and please forgive us all of our sins, words, mind, and deed. In Jesus' name we pray, Amen. Palihog pongko. Sound check. Palihog pongko sa makikisunan. Ang atong church na ay ni Pahulay, no? Pamilya de Guzman, si Brother Noel na karon sa Princess, ang na-assign karon nga mag-servisyo is Cluster 3. Okay na ba Cluster 3? Okay, salamat. And then, katong mga seminarians nga gusto mong pabautismo, kinsa pa ang wala naka-fill up sa baptismal form, taas ang kamot sa mga seminarians. Ang wala pa naka-fill up o baptismal form. Okay? Ato eh, Chard? Ato eh? Taas daw kamot be, ang wala pa naka-fill up. So, naadiha. So, dahan salamat. Good night, everybody. See you tomorrow, Sabbath morning.